Dagkuan sa mga baka ni Papoy. Ano ako mong pagipabantay niya dari ka perting laaya? Masula po daan ni Loy. Mo perte pag kakuan no magdagandagan. Dagkuan sa mga baka diri Miloy. Kali no, nanagan man asa man padulong. Madala ka na to ng bakahan ng pertama ng dakua. Kali di pa siguro makaya oy. Pero buhay isa nagpundo oh. Asa may nagpundo? Oh no. Ayat di man na baka koy. Ang baka mangguna, wa ka nagtanos buko-buko ano, pertanda kuha baka ka lang sure ko. No, paminaw na ko na ko di gyud na baka ba bullfrog guro na. Ano ako ng bullfrog? Lagi ka kid. Unsa man ka diri? Ano sunod bang ka? Tanawa kid, usa man na kid baka na ho, bullfrog. Unsa man na? Bullfrog lagi tanawa. Bullfrog lagi. Abi na ko baka na, bullfrog din na day. Bullfrog na. Patay na ko aglawas na no. Magkuha kayo na to na. Di makaya na ba kusukin na mulayat? Lang namulak na. Ay, tigat. Kamulag. Kamulang man day na di ay. Samutag di ka kuwag baka ni. Naman ding bantay di ay. Mo di bantay sa baka di ay. Oh, mo na bantay siyang baka karon. Na. Perting laaya dari ba? Pero mo gani kinagbalon ko. Nagbalon ko. Hinog nga marang. Wow. Perting humuta. Mawagin ang board ani. Idiri mo kumakaon-kaon ron oh. Ilawan na to be. Matay lamian ng marang mil. Uy, kung di na to makuha ang baka mil. Kanang marang paningkamutan na to. Kaon ko na namin. Kaon po siya oh. Ato kaon na rin ko. Sige mil, akong kwiton diri. Napagkauman, pumulingi isa sa kuha. Kuha din ang marang ano makakaon ta. Alami agidaan ni eh. Dam. Nagbantay ka sa mga baka diri. Oh, nga naabot mga dari koy. Ang tanaw ko sa inyong mga baka no, labmik yung mga lawas ng baka ba. Private property ni diri yang ano ni sulod-sulod mo diri. Naman ay private nga abri ang agianan. Abri ba day? Abri manggod. Na nalimta na patok sira ni kulot ba. Kabalo ka bawal ipasudlan diri kay. Dili ni pa ko ni mga baka makagawas. Mga baka mga gawas nga anong giabri am tuloy ni nakasulod mi. Sulod ti kaatik na bugka ba. Das. Mo di mga bakahan rin. Naabo ka diri mila. Tanang sa baka ba kay. Ko na no. Kawatan may ikang manok ba ka? Mura biya si Rickmar. Baka na kukuhan ron di na manok. Awara? Ay, that's si Piat ko. Sorry Ko ani mo, mo. Taron kayo. Sorry na may diri kay. Tan-awar ako ni si Jiko yo. Gamay manggod. Nana po na yung gamay-gamay. Pagkaman, kuhaw na ninyo ng tanan. Di ang god, gamay ra mo kay mong gikuha. Nanguha po na kagapil. Gamay ra. Mo ginay na ko na sa inyo. Mo ani ramo diri mangilog pagkaon. Malay ba na mo nga naday ka diri? Naade ka diri. Sa bataan nga. Inyo naman yung kurambos. Patakar makadam sa si Mila may nagkurambos na. Ay ako gikuramos ba ako giana ra ako tandang, giana ra nako. Awar ko na yung style mila. Damak ngay ka. Sample raman to. Sampol ng Japon. Ang maguna pagkuha oh. Awar gid ning mga. Kit mukaon ka kit. Kung mukaon daw siya tagay punang bata na unsa na may taong kada mula. Sikit na ang tagaan ha. Ipagkuha kit anak kit anak. Unsa man ikaw pud. Daog mo kay kana. Daog lang Japon na bata daw ang kitagaan mo ilabot. Unsam taong kay sige wala di wilabot ha. Ada maka ni oy. Di na ko Di ba ka mga mo? Tagam yung kamahatag. Wala na. Di na ko. Iyo kay na. Dari. Bahala ka diya. Dari. Tamis mo gyapon bay. Ang isang Japon daw. Hindi mo kadamak. Sa man taong ka manghatag dili kay pangilam mo sa mua. Sunod, di lagi mo pa sa iloon. Pampuspusa ka na mag 2x2.